ko. Wala na isulod ang akong tiyan. Gutom na kayo ko. Wow! Surprise nips! Wow! Lamiya sa nips, oy! Kuha day kong isa. Kuha mo kong isa. Gahi man. Rihanday na ako ni. Magkaon di ay ko. Wow! Naay color yellow. Wow! Naay color pula. Naay color blue. Tilawan din akong color blue. Lamia, oy! Kanina po ng red. Ako ning tilawan ang red. Lamia, oy! Tilawan na ako ning isa. Orange. Yummy, yummy. Yay! Kini na po di ang yellow kay murag lami na po kaayo ni. Wow! Ko day nindunganon og kaon. Lamasik! Nausik! Apa diri? Ako na lang ning idulit sa akong baba. Nami ko lang yan. Lami apa mo kaon, uy. Dili man ko kaabot. Ma! Tabungi ko mo! Mama! Tabungi ko! Tagay kong nips! Anak! Akong anak! Atun saan ako? Uy na! Nasa man ka na? Dili man ko kaabot! Nasa man na yun eh? Nips! Ay, nips, radi ay? Oh, asa man kagikan na ning nips? Ganong daghan man kaayo ni diha? Naa naman na daan. Hapit man ako na madas magan. Dali mo. Kay gutom na kayo ko. Kadali lang ha, kadali lang. Narao, narao. Sige, kaon. Sige, sige, kaon. Gamay ra lagi ni mo. Sige na, kaon sa. Mami, ay. Mami, lami lagay ang nips, mami. Mami Ashley. Lami lagi ning nips. Napa diya, mami? Mami ako eh. Lami sa nips, uy. Na, ako man na. Dili na ko ana, oy, mo namang gikaunan. Daghan man niyo, daghan pa man. Gitinawan naman ako kung dami bagyod. Ako ano, oy, mo nang gikaunan. Hukta na lang na, oy. Sige na, daghan pa kayo. Oo, daghan pa kayo sulod. Sige na. Dili na ko ana, oy. Ang dili lagi ko ana. Gusto mong kung niyo ko ay ko, kay dili ko kaabot. Sige. Nara, daghan pa kayo dire, Nara, kuhaan ta ka, Oh. Please open. I-open, mami. Sige, nga nga. Ngayon, dakuha ang baba. Dakuha. Gutom na kayo ko. Napagaling, giusap, gutom na. Dali, nga. Nagawa na ba? Dali, nga. Wala na. Wala na, urot na. Nana si mong babatanan. Daghan pa, oy. Ay, dili na. Kaya wata ka balugkin sa anak. Mangayo ko, tara. Gina, muna na ko guli. Kadumdum ang kagasa ang balay ha. Ato na ko. Mami, wait! Apas ka. Gutom na kayo. Asa man to imong nip? Dali dito, ato gani ko. Basig na munga na to. Dali mo, patinanaga na to, tara. Namunga na napunag. Kaon ta. Hala, ni gamay na. Gamay lagi. Duriyo nga, Ato ning kauno. Ayun, dirty naman na. Ano lang na to? Ayun, dirty na naga. Hala, kinsa may nagkaon ani oh. Tanawa, tulo ka bukog. Tani sila kabuk na wala.
Saan mo na to? Kaon na to. Kaon na lang ta. Kaon na to. Sige. Kaon na lang ta. Sige. Sige. Color lagi ni. Nalagi ni color. Lang atong kaunon para magtipid man to. Sige. Ana o. Ara o. Ara. Wow. You know what is color? What is color is this? Orange! Yay! Kaon na ng orange. This one, what color is this? Yellow! Very good. Ako lang kaom. Ano ya? Blue! Yay! Uy, alok ko. Imong giyagbo. Yan na, patag na sa aqua. Sige, ako na pagpatan na. What the color of it? Red! Kaon ko red. Red. Nami ko ayo. This one. Orange. Orange. Yes. Kaon ta. Pas-pasan na itong kaon. Daghang ka man Daghang pa man. Yummy. Yummy. Nasa chocolate sa tunga na. Yaman siya chocolate. Nami kayo. Color blue. Yummy. Ano, naman yung yurat mo rin. Wala na kuya kuha mo rin. Nangyayang pa ay. Magkuha day kong isabi. Magkuha day kong isabi. Kuha na lang ko dito nan. Ha? Kuha na lang ko dito nan. Ay. Tagaay pa ko, be. Matunga lang ta. Matunga lang ta. Ikaw na po yung gunit. Wow. Chocolate. Wow! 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 Alam yummy! Yan, color no. Nagong color no. May koyo no. May kayo yung color. Wow! Yummy! Yummy. Yummy ko ay! Kayo no. Yummy. Ito na to na yan. Tama na ni, kay busog naman kaayo ko. Muli na lang tagbalay. Sa balay na lang tuloy tiwason. Taba? Ha? Taba? Tara.